Ito guys, ang ulam namin. Ginataang. Hello guys, good morning. Manganta guys, mamisbis ta sa atong gulay. Dili schedule sa mong tubig karon pero doon ako yung mga pundo. Para lang ni sa gulay kay namisbis man ko kagahapon sa mga durian o mangustin. So karon akong bisbisan ang gulay. Namisbis man gyapon ko sa gulay gahapon guys, basa pa man ang yuta pero init kaayo karon. Ako na silang pamisbisan kaya nang nanubo na raban niya basigma igoon niya sila sa init. So ako ning pamisbisan. Basa pa man ang yuta noon. Kana okra na siya guys oh. Basa pa kay gahapon schedule man ibisbis ko gahapon buntag din sa hapon sa dayon. Basa pa ang yuta pero kay init man kaayo na ako gina silang bisbisan. Kani mo ning okra. Okra ni siya guys. So kani sa dani guys kay kalubasa ni. Diba? Yan, munang kalabasa na guys. Yan. Dani ang namatay ang dani na kung tanong. Dana na. Nalaya. Kana okra na siya. Kapag ko nangabuno dani guys. So kanida ni guys ay upo. Paingon dagto upo na siya. Nanarok na yapon. Ayan. Basa pang yuta kay gibisbisan pa man gabi. Ay, gabi na ko na misbis kay aron kuan gyud. Ay hapon. Hapon na kay ko na misbis mga alas 6. Bisbisan ko ginagmay sila gabi kay aron kuan. Pagkabuntag dili man gud schedule na karon gahapon kay schedule sa tubig. Ang gibuntag hapon kun sila bisbis gahapon. Kuha na kabukyan dahon guys, tagtulo na. Humana sila bis-bis guys. Ayan.
Kana guys ay batong. So ayan, paingon dito batong na siya. Ato na yung bisbisan. Basa pa mangyapon oh. Ang yuta. So yan guys, muna na sila bisbis. Diba? Nakainom na sila. Ayan. Makakaon na tala ni sunod buwan. Kana guys, tangkong na siya na. Hadi-halin niya. Paingon dito. Daw dito tangkong yapon. Wala kaya nanurok ng uban. Human akong pamisbis guys. So magbahog na pud kog baboy. Ang mga bata wala pa ng mata. Okay ra di pa sila mang mata kay di pa karunting klase. Pahuway pa yun sila. Makapahuway sila sa pagsayo pagmata. Ako sayo ko magmata kay daghan na akong trabahoon. Mga bata pasagdan pro na sila. Mamahog na pud kog baboy. Guys, nangauna ang mga biik. Duha na lang na sila na guys. Gilain na mga isa kinang asawa na. Naasawahan na siya. So gamay ra among gibahog ana niya kay aron dili mahilisan. Ayan. Manakog pamahog sa baboy. So ang baka na pud na akong ipasabsab. Ayan ang baka. Mupasad ang baka nagtindog. Ano siyang ipasabsab sa guys. Pag init na, ako din siya isilong. Baka nini at Maya-Mia. Binhi niya gibutang kayo. Wanay sagbot dito sa ilaha. Binhi kiragham sagbot din he. So ipasabsab sa ninako. Di na ma. Til. Til. Ano na? Just nagsabod mo di ka di eh. Nagsabod mo di. Ay, ako di lakaw.
Dali na. Ya. Ako sana siya buyan-buyan guys. Kapang bantayan. Buntag pa sa'yo. Alas 6 na. Alas 6 pa. Si Mimi nagbalhin sa tent. Mas gawas. Kaya namalhin din sila lang gabi ni Bintoy. Kape ta guys. Nagpahuway ko na ni sa duyan. Gitiplahan ko na rin lang nagkape. Kape. Kalami sa kape. Nagtigway si Rilunas kanding. Kapi tayo. Ako sa kapi. Sarap! Maggulay ko kuan guys. Mga dahon-dahon. Akong gataan. So magkuha kong dahon sili. Chinese malunggay. Dahon sili o Chinese malunggay akong gulayon. May passion guys. Naman, may passion lang paparan di eh. Kinsay nakarelate sa passion. Ako ni himuon og juice. So, ato'y sulodani. Nagdala ko sudanan sa daho. Sudanan sa gulay. Tawag kay bunga sa nangka. So, wala pa'y buyer. Mga tag-Chinese malunggay na nila ni Papa. Isagbutan ang balay nila ni Papa guys. Kaya wala sila diri. So, Chinese malunggay atong kuhaon. Kaya magginataan ta. Magginataan. Mga Chinese malunggay. Itong Chinese malunggay. Akong kuhaon guys kanang linghod-linghod pa. Kaya wala ni basta ginataan. Lami ini siya sagol. Okay. Mayroon akong Chinese malunggay. Kabig bunga sa nangka. Tangke bunga. Pero walay buyer. Tungkol sa kadaghan sa nangka, walay buyer. Sagbot-san. Pukog dahon sa seli. Pagis likod. Kabilis ka. Huwag dahon o sili.
Ito guys. Amog kang sili ano. Hindi na mo check abot sa manok. So ito, dahon sili, apel bunga sili. Sabi ko gusto kaon sa gulay na ginataan. So kay dugay mo ko na human og pamunyag. Wala na ko nakagata. Eh di na. Dili na po kukuan basta gabi na guys. Tekan limonsito na ni sa kuan. Mga botag limonsito. Maabot kay habog man. Hider-hider na ako ipakuha niya guys. Para humuto tong ginataan, butangan na tuog. Tanglad. Mayroong tanglad. Diba? Tanglad. Okay. Ito na guys. Sabsab ka lang di ma nga sabsab ma. Sabsab niyang saging. Ito guys, ang ulam namin. Ginataang. Sama nga ginataan. Saging with Chinese malunggay at saka dahon sili. Butangan ko na siya og kuan. Puno. Ikaduha nga kuan. Ayan, pabukalo na lang na siya. Dayon, kaon na dayon. A few moments later. Ayan guys, ready na ang aming almusal. Og ang among ginataang gulay. Ayan. Doon Diyos si Mimi og pasyon. Kana, ako apod na. Sige na, pre na. Pre na lang. Amen. Amen. Ako ng platso. Kaya si Mimi tayo. Dalayo ba? Turuni. Hindi ka makita na yung gibutang ko eh. Agudig tambok eh. Ano problema ni mo, May? Ha? Ano sa? Aslom? Duhan na sentral karon. Libre pasyon tamis. Aslom daw yung juice. Nami, maguna kay aslom daw. Tambal hubak. Le. Kanta na yung lahat, guys. Ganina bitaw. Kuha ang daghan. Ang gidugangan. Saan ka na siya doon? Kaya mo yung ghost soon. Lami among gulay. Ano yung saka tuyo? Pili lang. Asay mo sa lasa. Halam. Diri halam. Okay na ka. May utan. Di mo kayo halam? Utan. Utan na inang balat. Dahon ang bitaw. Ayang mga gulay oh. Ano ka sa gulay? Anong tila. Dahon sili ni siya guys o Chinese malunggay. Kalisod, hindi ko na rin mawag ulit. Lami ni pakuan eh.
Uy, pa ko, namatay. Wah, ngatay ko anong gabon. Hmm? Ang halus anong gabon. Ya. Yan o. Tutulan niya. Kalau udah belum ada nah, kerjaan satunya nggak bagus. Nakara pakai bunga kasoy. Kabila ko din tawag. Bunda. Iba yan, nagkuhan. Kalao. Nakakuha sila. Banda ya. Ha? Oh. Nakasibang nila. Ito pag nagbalik sa baon. Yan na. Ano? Ako down to na. Down to na. Medyo lulumim dahil ni. Lulumim. Dito ko mama. Ini sudah terjadi. Kami kalau sudah. Belum orang. Belum jauh jauh. Belum ada jauh. May ako. Ulul ka buksilig, kahalangan. Nakigupo ng ina ko na. Itu kalau dia. Apa dan sih? Dan sih apa sih? Pagpili niyo yung daun sili. Lebih lah, udah. Kalau kan itu salah. Santoy. Gimana dengan sago dengan naik? Nga. Daun? Ganun. Bawa dia. Enak ulang. Ha, puso niya. Niya dah. Puso. Nga. Ini nakukuha daun satu dulu. Sama na, may pagliw kami. Tahu sih. Wala diha sili. Kuha ko na diya kay. Wala dahon. Dahon sili ang giganahan ni Mimi. Wala diha dahon ni. Itu kok belum itu. Imusap na ni dahon sili. Pwede mo? Sabar ang nani. Asal pun terus gue kuat deh. Nabigay ni siya may lupya. May lupya. Lauk. Lihat dulu satu. Kaya ito ka. Apa selesai? Jangan tak main mana cara. May bot nga mo di?
Alan guys, nagawa po siya og YouTube channel. Alan Pavilion Vlog. Vlog ba? Alan Pavilion na dayon butang. May lahat kayo yun. Tay, Hmm. kayo yun. Ay, na din. Ayun na yun. Hindi na siya. Hindi na siya. Naka. Na po mo sa rin do. Tamis naman kayo nami. Urawa. Top isa na namin eh. Central Bagti ko. Aslam ya pon. Bahin na lang dito. Long. Bisnik kayo. Tilaway ka ina gani. Duhara ni kapasyon guys. Tilaway. Halera bahuta o bata. Hindi nga mo gano'n kami ako tubig. Ano pwede? Mamang gani, kakain yung manghod. Urawa. Hindi na ubos guys.